Naulipon di ay ang Romano Katoliko dito sa Ehipto? Hindi, wow. Sumala pa sa tubag ni Darwin Gitgano, nganong ang Katoliko nagkaon sa pan nga way patubo, tungod kay sila daw naulipon dito sa Ehipto. Ngano nga ang atong kalanon mauman ang pan nga walay patubo. Tungod kay gimando sa Ginoong Dios, diha sa iyang pag-ingon sulod sa 7 ka adlaw, taon kamo sa paen nga walay patubo. Sa ulugan ninyo kining pangilin sa paen nga walay patubo, kay nining adlaw gipagawas kamo sa Ehipto. Kay nining adlaw gipagawas kamo sa Ehipto. Kay nining adlaw gipagawas kamo sa Ehipto. Matod pa ni Darwin Gitgano, ilang gisilibrar ang pagkaon sa tinapay nga walay patubo tungod kay kini usa daw kini sa pagdumdum sa ilang pagkaulipon didto sa Ehipto. Kanus akaha ni sila naulipon dito ug asa kaha nga libro sa kasaysayan mabasa nato nga ang Romano Katoliko naulipon didto sa Ehipto. Sige daw, tug-ani ko ninyo ug asa na nato mabasa?